Hello guys, naglampas si mama. Si Adi nga bird. Si mama sa una. Dalag tinga-tinga ni Lula. Ang agi ni mama guys. Hello guys! Hello guys! Uy, uy, uy. Rico. Alimatok. Nawed kuma! Tara ito ginubunuhan ni mama. Magpapailanman, hindi magbabago. Dari mo agyanan guys. Hello! Sabi Joy ko, kinapit ka ako na po. Doon. Tara mga manok guys. Nalitong duha ka po. Hello guys, si mama nagtanong og buwan. Inya